Wala mausab ang pangalan sa Mactan Cebu International Airport, matod ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia. Sukuhay sa mga balita nga napatik sa pamantalaan nga nag-ingon nga giusab na ang pangalan niini. Giklaro ni Garcia nga ang balaod nun sa Kongreso nga House Bill 8986 nga giaprobahan sa third reading ni adtong Marso 18 nagtinguha lang sa paghingan sa domestic o international terminals sa airport ngadto sa Lapu-Lapu Domestic Terminal ug Lapu-Lapu International Terminal. Apan ang tibuok airport nga naglakip sa land area, runway, towers ug ubang mga pasilidad, magpabiling nga tawgon nga Mactan Cebu International Airport kun MCIA. Gipasabot ni Garcia nga nakabot kini nga kompromiso human mipataliwa sila si Speaker Lord Alan Velasco o Kongresista Edgar Sarmiento nga chairman sa House Committee on Transportation tali sa mga misugyot ug nagtinguha nga mausab ang pangalan sa maong tugpahanan ug sa mga misupak niini. Matod ni Kongresista Garcia nga susama kini sa Los Angeles Airport diin ang airport ginganlan og Los Angeles International Airport samtang ang major terminal ginganlan og Tom Bradley International Terminal. Kimduman nga unang misupak si Garcia nga usbon ang pangalan sa MCIA ngadto na sa Lapu-Lapu International Airport kay matod niya mausik lang ang paningkamot sa mga ahensya sa gobyerno nga mailhan ang maong tugpahanan isip MCIA. Ang pribado nga kompanya nga GMR Megawide Cebu Airport Corporation nga nag-operate sa airport nag-promote usab niini gamit ang Mactan Cebu International Airport nga pangalan. Matod niya nga ang tinguha sa National Historical Commission of the Philippines paghatag og pasidungog sa bayani sa Opon nga sila Lapu-Lapu. Nahatagan na kini og igong pasidungog dihang giusab ang pangalan sa Opon nga karon nailhan na nga dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong tuig 1961. Matod ni Kongresista Garcia, dili usab panahon karon nga mogasto og minilyon ka pesos ang gobyerno aron pag-usab sa pangan sa airport kay mas nailhan na kini karon sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan isip MCIA. Gipasalamatan ni Kongresista Garcia si Speaker Velasco ug Kongresista Sarmiento alang sa paghimo og inisyatiba ug ni Radaza sa pagdawat sa win-win solution alang sa katagbawan sa tanang mga partido. Sheila Garvinez, Balita sa Subo.